kamu rin makapurdoy sa kong purubin ba? Gawa mo bayad, sige mo kaon ha. Ang bayad gali mi 15 gali. Ay 15, at 15 din na di ay nga kadaghan mo kanyong gikuha diha. Bagong nagkakaroon. Pagbayad lagi. Di gusto ka ikaw kung tuhokon diha. Bilay mo dia. Sila kuya. Bilay mo Jis? Imo ah. Bisa ba kuya? Jis. Kimsi ako sir. 35 tanan. Ay tatay ko tanan. Tarong ka ba? Kanina rin mo na ako nabantayan ba nga Jis lagi siya, Jis pudi iya. Kimsi. tarong kay sam nga. Kanina rin mo na ako nabantayan ba nga ginar mo si kaon ha, wag mo bayad pila na mo Magbayad kaon. Magbayad kay may 15 na kuha gali 15. Ay 15 daghan kayo mo ikuha daw dahan kay steak ka na kuan daw. Tarong ka ba? Ay basta magbayad tarong. Magbayad Sir, bagong nagkakaroon. Magbayad lagi. Di gusto ka ikaw kung tuhokon diha. Bayad ka o dili. 15 lagi. 15 ra mo ko nang mga kuha kon. Tarong ka, ay 15. Bilay Daghan mo gali kinakuan daw. Jis ay mo ba? Yes, ako sama na daw kasi may mabayan ha. Tarong ka ha, kamuro kayo makapurdoy sa kong purubin ba? Gawa mo bayad, sige mo kaon ha. Ang bayad gali mi 15 gali. Ay 15, at 15 din na di ay nga kadaghan mo kanyong gikuha diha. Tarong ka. Kamo mo makapurdoy sa among negosyo. 15 ra mo ko nang Ay 15, kadaghan kay na oh. Ila jis nga putan 35 ra tanan. Daghan mo kay kisa mo mabayad ana. Tarong ka. Sige ikaw mo tuhugon di karon. Di gusto ka pretuhon di ka diha. 15 ra mo ko nang gikaon. Ay 15 kisa kadaghan mo kay ng mga steak diha oh. Promise pa. Ay promise, kisa mo lugar mo bayad ana. Wala may libre niyo di karon di ay. Wala mo kay libre karon. Tarong ka. Bayad ka o dili?